ta, manglaag ta sa Cebu, Bohol, mga higala. Kauban kining mga maestra o maestro nga gwapo-gwapa. Tara, tanaw lang, dinhi sa bookstore ta. Tara! Hi, Ma'am Marilyn! Hello, ada. Hello! Hello, Ma'am! Welcome to Mayana, the Kalamay country of Bohol. Yeah! Tinanangin ko nga, pwede na mo drop eh, mapapicture taan eh. Nakadit to! O, naanak ko nga, pwede ko sa mga aon dito. Ay! Kuya ko nga, nakuha sa yung adventure or nakipag-lipot sa mga Pilipinas. Baksa, dali. Wow! Yeah! Hagna Business Center. Hello, Kita na dito, oh my God! Yeah. Okay, video lang nako. Mana? Lali, ma'am. Nangipag-lipot yun mo sa Pilipinas. Oh. Adi, lagi ito sila, mas stress. Bato na sa kuhan, bato na sa Kalamay. Opo. Sa kuhan, sa kanang Kalamadera, si Mayroon ako kasa dapit, duha mo gud ang Kalamay Factory, ani na I-Ching, Kalamay, and katong sa LGO funded nga kuhan, kanang Kalamadera nga. Mga kuhan sila, mga grupo, kanang mga magkakalamay dyan ba? Mga pinsan? Din mga teachers na sila, ma'am. Bata pa lagi. Katay sa kuan pa na siya. Kay tagad kana lang isa. Pero kani mga teachers ni sila sa high school, elementary si ma'am. Si ma'am teacher mo po ni ang writer sa ABS-CBN, ma'am. Sa una, ginoo ko script writer. Sa una sa ABS-CBN po sa una. Manila. Katong MMK the movie. Sender up. Alam mo kaya, Dear Charles. Bitaw no. Sabi niya magkakapanon ang nakuan, pilara yun eh. Nung tara mo na, pilara ka buhok ka. 6 na sila, amo ba? Okay na. Oy, my God. Asa na yun siya, Ron? Actually, ako taga-Kalili, jud ko. Bata pa rin sila, nakuna ko. Paano? 50 na akong edad, 50, pero akong buot 30. Mga enjoy yun, jadi sila ma'am nga ano. Mga teachers, pati iyang igsuon po. Nyuloon. Yang isa nga, high school teacher, nasa Sawata. Sawata? No, Sawata. Ay, G! Kasi manghod ni Sir Ashibak, Ashirda, katong... Sawata manigikan. Niligas ako sa manong. Ano na siya. Yan ka mo, ikaw mamasa ka nag-teach? Sa Kapalong ko, ma'am. Sa Kapalong. Sister sila, ma'am. Okay. High school po ako. Okay. Si ma'am teacher po siya diri, ma'am. Hindi ako kataas kayo, akong kuhan kay. Pagkabot akong Bohol, may mo kong barangay official, oy. For 11 years. Pag last term na ako. Ay, mabalik ta? Balik ta gamay. Pag last year na po sa akong panang sa tabi niya. Term mo sa Una ako, asa mo ko pa doon. So, nagkuha ko unit sa education niya mo, nang nag-teacher na po. Nag-teacher na po ko high school karon. Private high school, kaya doon naman sa mo. Oo. Lagi ko, hala kayo na-excited. Hala, kumusta kayo sila? Uy, ginoo. Grabe kayo. Murag makaabot ba ni Bohol? Or nasa ba ni? Ma'am, asa ta magkaliwa, ma'am? Kanong pa, o? Hala ko no? Hala ka no pa? Ma'am, taga-Kipalili ba yata, ma'am? Kaya natin, lugar naman yung kanong pa. Asa pa, ano pa, ano pa? Ay, on board pa ng kanong pa. Hala ko. Kanay bimbo, lagi mo. Ito yung gagpang na niya.
Sapon ba? Sapon? O, tutuyo. Ma'am, i-appeal na sa imong sulat-sulat, ma'am, ha? May kanupaw, kanhulaw, ano ba? Manghupaw na lang dyan. Dawat-dawat. Yan kayo ka Nay sinaw? Yes, katong na ng motor, sir. Magbagulbol tagit-git, ana. Dire. Right. Welcome to Kalamay Production. Ay, pwede man na. Okay raman na. Kinaaman ko kuan. Welcome to Sir. Yes. Welcome Philippines. Original na nagagama sa Kalamay. Sa Budzol. Sa Budzol. Pag ano. Kani, unsa man kini? Kanang malagkit ba kini? Oh. Sige ma'am. Dali ma'am. Isa ka, dako. Uy, where is it? Inyong lahat, kami nagagala. Oh. Ano akong kababayan, kababaryo sa Davao. Hello ma'am. Yung mga kanin na gusto na silang mabisita Bukuaw. Yeah, labi na diri sa Davao del Norte. Del Norte. Ma'am kaning diri. Magaso sa amo sana. Muna sugnod kay kanang steam man ni siya. So taras gawas ang sugnod. Ang aso ay ang kayo niya. Ang kayo niya taras gawas. Oh. Libot ka dito. Sige daw. Unya mo ni. Kay kanang pangkinis ay dara nagsiga-siga. Maupaw sa mo. So mo yang fuel steam. Oh, mo ni magkuan og init. Anya asa man ang kuan? Asa man ang pugon pa init? Ang pagod. Ang init niya, sir, mo adto dito. Oh, steam. Ay stay paana ni siya. Namoy. Kani. Ito. Sugnod. Dito balik sa tangke. Ang tubig. Bacon. Inya init kay ka dire. Unsa man imong kuan? Dili ka init. Pila ka oras? 12 hours juga maingani ugbi. Way hunong di ay sige sir, salamat. Wow. Meron ng presyo hawa ko. Ang bagol na ko, malichinta, ay sikinta. Pero ang bagol, pinarang bagol. 70 na 80. Kadagag bagol kada adlaw no. Mag-cleaning sa pugon. Kalabay mo mag-cleaning. Ito nga sa... So limpyo na ang Oo, limpyo na. asa man ang Nanang pipe. Steam na siya. Ma'am, di ba malagkit man na siya, ma'am, no? Hindi din na ang pagluto ka. Kung saan siya pasing kalabay? Hindi nga kalabay. Kasi yung pasing kalabay. Di ba mo wala sa ano? Kanang siya, kanang mga pipe, mo na na-steam. Ano ba? Ang brown na siya, kanang ubos, mo na siya release, di ka na ng-steam, di pang soda na. So wala jud tao nga maka kuan anak ma'am samtang maginahingo naga-operate naga-sulod makina lang jud tan Check sa oras, check sa pen. ala sa mga naon sa mga flow. Pili, ini-feeling niya, naanay mga sodiga. Tanggal. So, pero ng cooking lang. Kana lang cooking niya, kana naging siya. Actually, ako na pag-ulit siya, singon sa yes, ma'am. Kana, kami lang ingan eh. Kanila mo yung facility. Pero sa mga naninda diha tayo na home base na, kato na yung mga inon. Ay, dito ay,
manual sa traditional way, siguro ako makinis sa tuno o sa lugar. May tawag to. Wala. Pwede rin na. Diya, luto na na siya. Huwag magkataas na. After maluto ani ma'am, i-open lang. Dito pa. Sa diha magsalod lang sila, then close. Ay, dili pa i-close. Ari na ko close. Kay pabugnaw pa. Luto naman. Ang plastic, pila ka Bakit na? 360. 360 grams sa isang plastic. Ang bagol ana mga 600. Pila ka malagkit inyong mahurot ka sako ma'am sa isa ka kuan. Kani isa ka production ng 126 kilos na ito ba? Dito 6 kilos. Tuwa ka sako sobra. So pila na ka kuan ma-produce? Mas daghan ko ang canister ana, sumabot siya mga 900 ka buok. Bagol ana mga 200 to 300. Sa isa ka palutuan. Isa ka adlaw na ko budget. Sa 2 batches na mo na ito makaproduce na kaog 900 canister. Sa isa ka adlaw, duha lang 2 batches na mo makaluto. Then pag human mahurot na siya ma'am. Tanan. I-deliver na namo sa outlet, Tagbilaran. Kasi mo na ako magnawang imong picturean lagi G. I-front, iba ba iba? Oh, iba. Ano siya ang mga kuan? Kung alam mo siya kasi Ma'am, pila ka days mapanos kung... taas mo na 14 days ang okay. Ang bagol din siya. Dali ba? Oo, kahit tungod sa iyang sulalan. Oo, sa bagol. So, mabuto na siya. Mo yan sa ang upload ka mas maayo plastic ang palitan. Plastic. Mas gaan po. Kung kanang gusto mo take longer, pero gusto mo ka ng aroma nga kalamay, kalaki dun sa bagol. Mo mo ba original gift? Kahumot niya. May Ano pa lang si Mana? Kasi sabi ko, kung yung order bagol, kabol-bibig mo. Mugaan. Sila mga bika? Pwede ka ng bagol. Kaya kaya nag-abring bagay na tina. Pero at least ka na siya, sobra lang, si Mana na na siya. Like, 3 days na pa. nagbuwan mo na siya. Pero sa una kayo, ako mo siya rin. Pususun ba na? Ano na ito? Ano ba? Hindi, actually, ito na siya. May nalilaka mo tayo. Kaunon ang Muli malls. na high-tech na po. Ako'y traditional sa yayan pa. Kagalan na nalita, ka lang nandiyan. Pantalan dahil zero na yan. Ang base na traditional lang. Pero at least din ma'am, kay makasure ka nga limpyo. Walay singon. Kuan mo ni siya. Approved. Asa License. ka palit ana ron madam? Dito Asa ang mo palit? palit. Ano sa office na? Sige. Ay, ako na lang mandasin na lang niya. Sana magpagkabalo ng kanang Label. Calamanderas, money brand mo. So alam mo din. Kalaman din. Kaya kaling nasa kawas na ng generic na siya sa danan. Wow, bumor, ginayahan, balaynan. Kaya siya, Yung producer's name is trademark na siya, Calamanderas. Calamaderas. So now I... Remember, Calamaderas. Kalamadiras. Kalami na deras. Uy, dali ka mo. Na-sample oh. Hello, mama. Sige, pagawas na kayo. Hello. Pero ano adlib? Libre na Jikoy. Yan na. Yan na koy. Ilokot. Mura ka nagkaon. Anong mura ka nagkaon bullfrog ba? Upuan. Kana koy. Ano koy? Bullfrog. Ano bullfrog? Si Kuwate sa wata. Kay Gilawayan naman. Gilawayan na nimo. Molong Jikoy. Molong koy. Molong. Tao naman din mo. Laway. Anak na siya kanang kuan sa tawag ganyan ni Bullfrog. bullfrog. O kani ibilin bullfrog. Anak ka ko sa bullfrog. Pinit pa. Ay, mapilit. Muro kalamay, no? Ina,
Asa to Calavera? Salamat. 30 plus kami pagsugod ba ya? 38 ka. Actually, ang meters at na is mga about 70 household. Di man open, di ka na open for none. Kato mga parma, mga waste na halimbawa, hindi na siya mapalit, maabot niya expiration. Kani siya, So, ano siya? ma-reprocess na siya. Pwede siya. Basta din na din na What is siya ma-open? basta din lang din siya na-abli, na-broke. Pwede siya ikuan? Reprocess siya lang. So, kanan yung mga ginamarket dito, aso, yung mga ginanadaylan kung sa expiration, kung ano siya, ibalik sa Pull out lang na. pull out din yun. Like 3 days before my expire, pull out lang. Unya ma'am, ang kalamit niya, dili mo. Ang lifespan na po niya, pag the-process, kailan na lang. Same kuan. Naman siya magong timpla. Ay, i-process siya, bago siya timpla, bago siya. Abi na po. Ang temperature niya, same sa new kapag process. Abi na po, ang i-will process, i-heat lang siya. So, Waste, taga na po-waste, sir. Bali, i-mix lang siya sa bago na ma'am. Ay, ilahi lang yun sila. Mag-reheat ni sa bago kung like for example, like magbagyo or mag-run out, wala, dili na mo ma-touch. So, mga 3 days lang ikan pagluto, i-mix na lang sa bago. Pagbuko man siya. Pero buwan na din siya, Hapit na. Sana mo ka para matiglahan siya. So, unlike at bago, baka pwede lang, hindi na timpla. 14 days, hindi na siya i-refrigerate. Bakit siya ganun? Ay na lang. So dili siya madaot kung Dili, basta as long as dili may open na, for example ka na. Okay naman Kasi din. kung kay ako ka naman 14 days. Kaya the next day, ana, basta once nga na-open na Labi lang, siya. bilawayan. so kanang kuan ma'am, dili lang yun i-ref. Basta i-open lang, dili lang Yeah. Once galing kumakaon mo, make sure lang magpapulong ka ninyo, karon ka. PJ, huwag na lang dinato na PJ. pero kung ingan i-ref na lang kung na-open na. Oo, basta ka mo nag-ref. Mao gyapon. Ingani sa ubos mag dili ta pwede mag-alulo. Ay mura nang ayun. Mura na siya nagpatutoy o nagugata sa ano. Mura nagatas ra sa kuan. Ay sige. Ay kuan na siya. Pabugnawon na dayon to ma'am. Pabugnawon. Ay niya tabunan ra kung kuan. Ma'am, matansya na nimo ang iyahang kabugat, ang iyahang sulod. Dili na natin bangon. Ay maayo, himlo siya kay wala di tao na ano. Ma'am no? Dili pag-apil pagsalod walay mo anak sa kamot. Kainit po. Dili siya mapanos na. Oo, kay Wala may sealer. Wala, diretso na Diretso na kalaan. Kaya mulak mo na siya, sir. Kaya kung ano ng tatlo. Automatic na lock. so dili Hindi na siya mag-sealer. sumakuan. Mga trademark. Para lang mubak pa siya. Manufacturer. So bali hinlo jud iyang pag-process ma'am no. Kay mataklubad jud po dayon siya. Ako na lagyan ng practice, sir. Dili, tabuan mo, wala mo kapag-nawon. Ma'am no nya wala na gud siya gitimbang-timbang ma'am. Wala, Na kaya ganyan sa ganun, sir. Kaya siya na. Kaya dapat, sa imo po ng pagkaghanon, musot-kot na, di ka mulak. Kung imo po ng gamay ra, Very good si ate. siya. Oo, Halo, so ka na siya. tansya na jud ni ate didto no. I did for, pila ko, mga 10 years na po. Ay lagi po no. Mot ang Okay. Kani siya, kung
Manimo Bohol, Calamaderos brand yun niya kalamay sa namo sa process area, FDA license me. Then may ninyo ang process kay kuan gid siya kanang fine na niya texture, wag gid siya yung bubbles. Unlike kung bisa pag inyong i-compare, palit mo lain i-compare lang, mailhan ninyo nga ray bubbles. Kani dili siya. So, diri lang sa Calamaderas. Thank you. Quality. Limpyo. Limpyo. Lame. Why bubbles? Mudlong tad og torsi. Kung dili ni mo makonsume, ibalik na Dili mo makonsume. Kaili process. Sige, makonsumo sa 14 días, pwede nilang i-pull out, magbaligya ka in 100 folds. Guys, ayaw to na guys. Ano kayo i-move from Bigkas mo. Allah. Ma'am, thank you. Salamat. Ma'am Marilyn. Masig bagyo, ho dili say tawagan. Sa pagbagyo na. Gabi pa ra ba muna ko? Ganit pagpagyo. Share ko ninyo nga dili gani. Pero ba kay dili magila sila. Adi nga nila ginapakita lang. Mo gani dili ginagilakuan. Dili sila fair. Unfair. Hindi ka na paano na siya. Uy, naa sila ubi nga kalam. Ay, na ba ubi? Karon wala man. Kayo ang pero naa gyud mo. Yeah, thank you kay Madam. Ma'am Marilyn. Salamat, Marilyn. Thank you. Bye-bye, sir. Sige, magkanta ka, Og. Tapos ako ang katupag karon na nag-invite sa ato diri asa Kalamay si Writer sa ABS-CBN. sa maalaal. Sige. Ma'am, Karjo rin. Hi, Jess, thank you. Yes, thank you, ma'am. Thank you, ma'am. Rigas na kay Vika. Thank you. Sana nakinig yun. Yes. Salamat. Salamat. Bye. Alam, ma'am. Thank you, Ma'am Marilyn. Maalaala mo kaya. Heading to Ship House. Abangan hanggang sa sunod na ito nga video. Sabay ta din hilang sa Toads Turta. Thank you for watching. God bless everyone.